Namo pa gi-surprise sa imong adlaw nga natawhan. Bisan pa man nga dili pa Abril 29 karon, gipili namo nga masayong magselebrar tungod kay kabalo may nga lisod tapukon ang tanan sa tunga sa kabisi sa trabaho ug responsibilidad. Pusa bisan gi-advance namo ang selebrasyon, gikan kini sa among tinuod nga gugmag salamat nimo. Happy 64th birthday pa. Ang among paningkamot mao nga hatagan pa ni Lord og dugang pang katuigan. Maayong panglawas ug lit-on nga lawas. Ampo namo nga mapadayon nimo ang imong kinabuhi nga puno sa kalipay ug panalangin. Kabalumi nga usahay adunay panagbangi dili makasinabot ug magkasumpaki apan pa kana tanan tungod kay gusto lang namo nga imong maangkon ang maayong kinabuhi bisan pa man sa kalisod usahay nga magtinabangay og sabto ng usag-usa. Ang among gugma nimo wala gyud mausab. Mahal ka namong tanan pa. Dako ang salamat sa imong sakripisyo, sa imong paningkamot ug sa imong